Tanang operasyon sa Dolomite Mining Corporation o sa sister company nining Philippine Mining Service Corporation. Lakip na ang pag-export ang temporaryong gisuspenso sugod karong adlaw. Kini nakabot nga desisyon ato sa pagduaw ni DENR Secretary Roy Simato sa lungsod sa Alcoy. Kaganinang udto, adunay live report si Femari Dumabo. Fem. Yes, ala na maong desisyon nga nakabot ni Environmental Secretary Roy Simato aron kini himuon ang insaktong pagsusi kung aduna bay environmental impact o violation ang duha ka mga kumpanya diha sa Pugalo sa lungsod sa Alcoy. Kini human usab unang nipagawas og kabalaka ang provincial government kabahin niini. Unang nakigtagbo si Simato sa kadagkuan sa DMC ug PMSC aron pagpasabot kaniya kalabot sa operasyon gikan sa mining operation sa DMC hangtod na sa pagproseso sa Dolomite ug ang pagtransport niini agi diha sa ilang shipyard sa PMSC at bangra usab sa DMC. Giangkon sa sekretary nga natagbaw siya sa pagpasabot sa mining operation apan iyang giangkon nga nabalaka siya sa environmental impact ilabi na sa pagbalhin sa mga processed dolomite ngadto sa barkong mokarga atol sa iyang pagsusi sa shipyard kaganihang udto. Gibanduan niya ang kadagkuan sa Environmental Management Bureau sa pagsusi sa air ug water quality sa lugar ug ang pagpadala og mga diver sa lugar aron pagsusi kung aduna bay mga corals nga nangadaot. Gibanduan usab niya ang MGB-7 sa pagsusi sa mining operation. I have to stop the operations to conduct a investigation muna. Then after na malaman kung may violation na wala, then kung may violation, then we have to suspend the company. Gani usa ka ekipo nga high volume air and water sampler ang gipahimutang na sa lugar pagsuta sa air and water quality. Sa pikas nga bahin ninyo makita mo kana ang mining operation sa Dolomite Mining Corporation ug sa paglabang sa highway mao na kini usab ang kabahin na sa operasyon sa PMSC lakip na niini ang kining sa shipyard. Sa pagduaw ni Secretary Simato karong adlaw walay operation nga ipahigayon hinungdan nga sa iyang pagdeklarar nga temporary kini nga suspended pending sa investigation matod sa mga nagdumala nga andam silang mosunod. Ilang order sa amo di man ta makasupa kadto. Kay na may sulat nila ba, so amo lang gi-query po nila ba kay at least sila may regulating body. Magagad lang una sa resulta sa pakisusi ang pagbalik sa mining operation. Samtang gibutyag sa mga molupyo nga nakatabang udako sa barangay Pugalo ang operasyon sa DMC ug sa PMSC sa ilang lungsod. Gipaybaw ni Maximo Catulpos kanhi barangay kapitan sa Pugalo sud sa 11 ka tuig nga 1.3 milyones pesos ang labing gamay nilang kita sa barangay gikan sa minahan. Mukobra sila sa lungsod og 800,000 pesos sa real property tax lang matag tuig. Gawas nga libre ang ilang sand and gravel alang sa mga infrastructure project, may pangnabuyan usab ang ilang mga laborer. Wa mapiktuhi ang mga isda o mga kinason haduol sa ship loading area nga nagsalig sa ilang panginabuhi sa pagpanagat. Kinimatod pa man sa usa sa mga asawa sa mananagat. Sa pagkapitan ako, so ang mong gidawat annually doon na may 40% sa national RPT share, real property tax share. Mga nay mga yo kuan mga tagon sila ma'am. Kanang mga kuan ba nay mga hinabang. Alang samtang gitugan usab ni Simato nga kabahin sa taxation issue sa duha ka kumpanya ngadto sa provincial government nga iyang gibutyag nga gimanduan na niya ang mga legal department sa MGB aron sa pagsusi usab niini kun unsa ilang mamahimong rekomendasyon o opinyon hinon matod niya nga ang gobyerno ang aduna gikatungod sa pagtax. Samtang siyang bahin si Gobernador Gwendolyn Garcia karong hapon nipadayag sa iyahang pasalamat ngadto kang Simato sa dinaliang aksyon nga gihimo. Alan. Salamat, Femari Dumabo.